Commission on Elections nagpahimangno kabahin sa mga botante ug mibalhin pagparehistro ngadto sa laing lugar. Kay makita gyud sa ilang system ang posibleng double registration. Ang report ni Nico Sereno. Sa Comelec Mandaue abtanamo ang 77 anyos nga si Concepcion Solas nga nangutana kabahin sa iyang registration. Sa pag-verify sa voters list, dunay problema sa iyang pangan. Matod ni Lola Concepcion, dugay na siyang botante sa Mandaue. Apan niadtong katapusang barangay elections, nagparehistro siya sa Camotes kay lumadsab siya sa lugar. Wala magdahom nga tungod niini na doble ang iyang registration ug gipapas ang iyang pangan. Sunod na eleksyon o magkano sa ang registered kandiri wala man ko ka-transfer kay na diretso man dito lagi ibaw kaning mga kuan nga mga politiko ila magidakpon nga ang aron kuan dito marestro. Matod sa Comelec, posibleng sa pag-adto ni Lola, wala kini makapahibaw sa iyang pag-transfer ug mideklara nga nagparehistro lang gyud. Maong ni gawas na hinuon sa duha ka lugar siya na rehistro. Gikan sila sa laing lugar, so transfer. Mo transfer ko. Pero mo ana magud silang magpa-register ko. Mo na mi nga ha sa imong edad do pa ka na register. O lagi wala pa gyud ana mo insist ba. Dili sila mosulti sa tinuod so ang Manila makakita man good. Sa system sa Comelec sa kauluhan, ma-verify ang fingerprint kung narehistro ba ang usa ka tawo sa duha ka lugar. Sa kaso ni Ginang Concepcion, matud pa ang bag-ong registration record niya ang posibleng mapapas, mapabilin ang kaniadto una na niya nga parehistro. Samtang gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha og update kabahin sa kaso sa mga botante nga gipasakaan og petition for exclusion para sa eleksyon karong Mayo. Apan wala pa'y nagpa-interview kabahin niini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.